ay ko karon diri sa rooftop. Pero before to mag-go, just subscribe my YouTube channel, Ruta under at star 538. Na ako karon diri sa rooftop, akong i-flex sa inyo nga ang mga bulay. Last day lang, kusog kaayo ang hangin, tapos wala na ko na anhi, karon lang jud ko nag-anhi. Iya, na-shock ko sa akong nakita kay ang akong bulaklok. Nawa. Kaluoy sa akong mga big leaves. What happened? Ano na ang nahitabo sa akong mga bulak langga. Ako silang i-rescue. Okay. Na-damage. Na-damage ang lights. Naputol siya palang bao. Naputol hirang akong lights. Because of the wind beneath my wings. It's only joke. Because of the wind was blowing rapidly. Wind. Nagamit yun ako ang mga lights. It's only cause damaging. Nasa pa kaya niya? Naparo man. Nasa pa kaya ni mahuman ang ako ang ibaba mga palangga. Kaluis ako mga bigli. O kini karon mga palangga ang nahitabo sa ako ang mga bulak. Kini mo ni ang ako ang air elephant. Big lips kayo siya. Oy. Namulak na siya mga palangga. Tapos kini mo ang sensation. Kini mo na ako ang plaster. This is sensation na bulak. Kanaon na ka ha. Makakita mo sa ilahang dagko ay. Kini ni ang air elephant na tanawa ko pa kay siya namulak siya. Namulaklak siya. Then, ambot, I don't know kung kini ang similya ba ni? Similya siguro. Okay, flower man na niya. Tapos kini nga akong sensation. Wala pag gini namulak. Nakakita ko og sensation nga namulak palangga dito sa pindasan. I hope nga one day magbulak siya. Karon human to og pang rescue sa ato ang flower. Ang naraday diri ang kuan. Kusog kay ang hangin last day. I don't know, parang may bagyo. Yan lang sa nato na ibutang unya na nato kuan ho gani ang akong ubang bulak wala na ansa. Kinadi ay kuluoy na tabunan na hagingan pa man ini. Ang baby's breast. Aw. Sige tawag ani. Dancing lady. Dancing lady. Tapos gikan to diri ato lang na siya ikuan palangga kay natilain nga si kasukon magtanong taog atay itanom prutas. It's sa tawag ani nakalimot ko siyang pangalan but ato na lang ning
flex na ko sa inyo ha pag magtubo na kung hinumduman kung ihang ko pangalan nakalimot ko na sa ako ang dila. I hope nga dali ra siya natubo. Nagtanom sa mga prutas diri palangga sa taas kay wala na tay katamnan sa ubos. Naa pa diri sa taas. I hope nga dali siya matubo. Ang nalimsing. Ang akong prutas diri sa taas is kini isa. Tapos na ako'y mulberry. Ang atong mulberry mga palangga wala pa gid siya namunga oh. Pero I hope nga padulong na siya oh kay naa siya mga mura padulong na siya mamunga. Akong ta siyang kuhaan og leaves. Pero kay nagsugod naman siya ato lang ning paaboton. Kay basin og bulak ni siya. Dili sa nato siya pulungan. Ato na lang na siyang abunuhan. Muna ikaduhan ako nga prutas diri sa taas. Nga, tapos bakit unta mo? Katong nuts, pili nuts. Ang pili nuts na ako. Kini kitong natumba. Itong gi-arrange na ko. Kini. This one is pili nuts. Kanang bungkag iyahang dahon. May pili nuts. I hope na magbunga na siya. Gikaang lang na ako mga palangga. Nya, tapos gani kay ang kining uban ako nga mga bulak ko lain taw na isa. Tapos akong ipakuan sa inyo. Awang ako ang nagtabo karon sa ako ang taas. Tungod sa kakusog sa hangin, nga tumba wala patay kwarta nga palit dapat unta kuan na siya ma-repair. Kaso apiki lang yung gaik karon wala gid tay budget sa ay maka lagi na ta og budget kay aron mahuman kay luoy kaayo ang ako ang salog nagakuan ang kan ko bawas ng tubig nga karon kay gihatdan ko sa ako ang pag umangkon gihatdan ko og kini laban na nga lami laban na nga tamis kay siya ano ta guys. Tapos kaya nahuman naman taog asikaso sa ato ang bulak sa tamo ka usa ta kilami kay ikaon labanan nga masarap tamis na laban lami kay ang kinabuhi diri sa probinsya mga palangga kay kung magkugi lang ta nagid tay libre nga makaon riya ani fresh from the farm sa ako ang amahan kugi ang nagkugi og tanom ang ako ang sister aba Nuni guyavano nga tamis kayo dili yung ka maka-feel og aslom kay naami guyavano sa bukid naa siya aslom mga palangga pero kini siya pure gyud nga tamis lami siya isip nindot siya ipadaghan. Thank you for watching.
next na tong balik is i-flex na ko ang munting hardin ako diri sa rooftop. Wala naman ko tayo. Wala naman ko tayo matamnan sa ubos mga palangga. Kaya namalit ko og kaang para makatanong ko din sa taas. Kaso lang gusto na ko mahumana unta ni diri sa taas kaso wala kay budget. Pait kayo ang panahon karon. Sa akong mga subscriber, thank you. Love you mga palangga ko. So wala pa naka-subscribe, please subscribe my YouTube channel. Rosita under at Isor 53. Nga anta? Guyaban nun na masarap. Matamis. Dili kayo ko hilig og guyaban no? Pero pagkatilaw na ko ani nga klase, nahilig ko kay tamis gid siya, dili ka maka-feel og aslom. Kung isa'y gusto, pwede ra kayo mo mag-comment. Pwede na to ipadala ang liso. For free. Bayad lang mo og shipping fee. I-free na ko ang liso sa guyaban. Just make a comment. And I will send you a liso. Thank you sa akong one viewer. Love you. Umanta nag-asikaso sa bulak gutom. Nya gilab dadaan man ko og guyaban no diri sa taas. Mao nga nag-snack ta. Salamat sa nag-iisa kong viewer. God bless. Daghan na to snack. Padayon na sagdas ako trabahoon. Grabe trabahoon mga palangga. Basta every nga mag-ulan, ang akong trabahoon diri is maglimas kay ang tubig nagpundo diri sa rooftop. Salamat sa grasya, Lord. Busog si ako.
finish eating. Humanata pa nga palangga. So, ready na ta sa baba. Kaya humanaman ta, busog ka ita. Flexan ako ka dito nga ako mga gwapang pulang. This wave of love. Wave of love. Air in hot. Sa mga bulaklak lovers dyan, just comment and I will send you. Bye guys. See you next video. Love, love. God bless. Amping. Mwah. Thank you for watching. Oh my God. Where is na?